Gituan nga gun for hire napatay sa mga sakop sa kapulisan. Patay nga lawas na bangalan nga naglutaw sa kadagatan sa may Barangay Ermita. Financial aid sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo ipanghatag karong Lunes ug Martes. Dili na makakuha ang mapakyas sa pagkubra. Bono sa City Hall ipanghatag karong adlaw samtang ang sa mga public school teachers ilikay pa sa Department of Budget. Mambaling Police Station imbestigaron tungod sa kapakya sa pagresponde sa usa ka pagpanglungkap o kapakya sa pag-preserve sa crime scene. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlawng Biyernes petsa 19 sa buwan sa Disyembre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inugdanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Kapulisan mutabang og dakop sa tulo ka mga pulis nga sakop sa Highway Patrol Group nga dunay arrest warrant gikan sa korte. Andam ang pamilya sa biktima nga mohatag og reward ni adto makatudlo kun asa na karon ang tulo ka mga akusado. King Perez, Suginlimi. Wa pa'y nadawat nga kasayuran gikan sa Camp Crame si Police Regional Director Prudencio Tom Banyas sa pagkawala sa tulo ka mga pulis nga nagatubang og kaso nga pag-ambush ug pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Ubo sa kustodiya sa Personal Holding Administrative Section sa Camp Crame silang Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Human gikiha og mga kasong frustrated ug multiple murder. Nahanaw na ang maong mga pulis human mi-issue na si Judge Maximo Perez sa Argao Regional Trial Court ug warrant of arrest bato kanila. Matud sa pangu sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, nga andam silang mudakop mismo sa tulo ka mga pulis kun mahibawaan nga ani ara sa tungang Kabisayan nagtago ang mga akusado. Well, dami naman natin na nahuli ng mga na mga pulis na nilabasan ng warrant. And a very prime example of that was our former chief PNP, di ba? When the ombudsman issued the warrant. So he submitted himself to the supervision of the court. Karangawa na makiti ang tulo ka mga pulis nga nalambigit sa kamatayon ni Attorney Noel Archival ug mga kauban, wa pay patuman nga reward system ng Police Regional Office o paghatag og ganti sa tao nga makatudlo kun asa nahimutang ang maong mga pulis. Kinahanglan pang i-assess matud pa ni Banyas kung hinanali na ang paghatag og reward. Hinuon mahimo ang mga banay sa mga biktima sa pagpamanhig nga mohatag og reward. Can do that. That's a private act of the family. Kasi kami normally, that has to be sourced out from public funds. Awhag ni Banyas sa kanhing sakop niini nga unta dili na magtago ug manubag silang kaso. Mabulin sila. Sooner or later, makukuha rin sila. King Perez, News 5. Manubagang police station nga wala mo responde sa reklamo sa pagpanglungkab sa Basak Community School. Gimando karon sa officer in charge sa Cebu City Police Station sa mga police station commanders sa pagtubag sa tanang alarma ug reklamo bisan og gawas na kini sa ilang assigned area. King Perez, Suginlimi. Matud sa Regional Director sa Kapulisan Tom Banyas, iyang gitugyan ngadto kang Senior Superintendent Conrad Capa ang pag-imbestigar sa kapakya sa mga sakop sa Mambaling Police Station. Ang biktima sa pagpangawat may reklamo nga wala dayon mi responde ang mga pulis human sa pagsangat sa reklamo. Mga sakop sa scene of the crime investigators nagkanayon nga wala ang ma-preserve ang crime scene ug lisod na pagkuha sa mga ebidensya. Di mananagot sila sa kanilang hepe doon. Why did they have to wait? I will look into it. Just the other day, I told all my station commanders there should be no borders among stations. Gimando ni Police Senior Superintendent Conrad Capa sa tanang station commanders na mahimong mo responde sa tanang alarma ug reklamo bisan og dili kini ubos sa ilang jurisdiction. Kahit Mandawi, sabi ko, kahit Mandawi mangyari, samahan niyo muna. And then itawag niyo sa Mandawi, sa lubungan kayo rin. Pero hindi pwedeng papalisin mo, hindi ko area. Pangit yan. King Perez, News 5. Gi-assess karon sa kapulisan ang nadawat nga hulga sa Regional Director sa Department of Education Region 7. King Perez, Suginlimi. Human madungga ng mga balita nga anda mutabang ang kapulisan kaniya, gikumpirmar ni Police Regional Director Prudencio Tom Banyas nga midangup kaniya kagahapon si outgoing DepEd Regional Director Carmelita Dulangon.
Siya nakadawat og death threat karong semana human niya giilisan ng Division Superintendent sa Talisay City. Matud pa ni Banyas, gitambagan niya ang DepEd Regional Director nga mubuhat og mga precautionary measures paglikay sa di maayong panghitabo nunot sa hulga. For one, huwag siyang lumakad na on her own. Lagi siyang may mga kasama, family, and then sa maraming tao para ma-lessen yung risks. Kinahanglan pang i-assess sa kapulisan ang hulga sa kinabuhi ni Dulangon aron sa paghatag kaniya og security. Well, may threat, but may threat din doon, especially sa end, kasi parang galit na galit yung nagpadala sa kanya. Whether it's a man or a woman, parang galit-galit kasi it was not on the issues that were raised, no, doon sa text. It was more of a personal. Imbestiga ron sa kapulisan ang mga gibutyaga pa nga ni DepEd Regional Director Dulangon nga posibleng nanghulga kaniya. Ilakip nila pagsusi ang mga gi-issue nga memorandum ni Dulangon nga adunay negatibong epekto sa mga nahingtungdan. Paabot ko na rin doon sa tao na nagpadala nun, mag-isip-isip din. This is a season of joy and thanksgiving and blessing. Magpatawad kung ano. King Perez, News 5. Naunhan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ug pusil ang taong nagiilang gun for hire. Gialarma ang namatay kay samtang nag-inom kini ni gimaw ang iyang armas. Ryan Sorote, Suginlimi. Lanog sa buto sa armas mo imipukaw sa mga residente sa Barangay Lorega, San Miguel. Pasado alauna kaganyang kadlaw din sa ilang pagsusi. Naghapa ng patay lawas ni Rosalindo Lambo nga napatay sa masako sa Cebu City Intelligence Branch. Gialarmang armado si Lambo. Hinungdan nga gisusi kini sa mga kapulisan ug niyang ila kining gisita. Wa kini miisa siyang kamot ug mihanang hinuon sa pagbunot sa iyang kalibre 45 nga pistola. Hinungdan nga giunhan kini sa mga sakop sa CIB. Sa atong tanaw, kung nakabunot siya, delikado atong mga pulis, madisgrasya. Giyong naabot sa lugar ang namatay, human hangyuas sa higala nga si Noe Sebroso, nga ipapatay ang iyang nakaaway nga si Mel John Milas. Wa kini madayon o gihagad na lang ini si Lambo nga mag-inom hinungdan nga dunay nakamatikod siyang armas o gireport sa pulis. Isa kamot. Isa kamot, wala na. Ay, buwan. Ya, ambin ng imong ito. Pusil, maguro nang namaguro siya ilang pusil. Isulti kung kinsa imong birahan kay ako ray mo bira. Nga akong giingnan nga ayaw na lang kay maora to lingkod dayon ko na. Giulagway sa kabanay sa namatay nga sobra ra ang gibuhat sa kapulisan. Wa kunoy kaaway si Lambo kinsa magmaoy kun makainom. Kasi kontra sa yang Ulo mo na si kontra. nalagi siya takin ni armas. Gusto ko kay bawan. Ana karon sa kustudiya sa kapulisan si Sabroso og si Roy Malinaw nga taga-dakbayan sa Mandawi nga nakuha og dulan 7,000 nga cash. Ryan Sorote, News 5. Usa ka patayng lawas sa lalaki na bangalan sa kadagatan duol sa Barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Ang lalaki gibanabana nga adunay gitason nga 5 feet, adunay samad sa liog ang maong lalaki. Di pa matino sa kapulisan kung kiniagi sa dinunggaban o pinusilan. Way bisan usa nga nakaila sa biktima sa maong lugar apan dunay nakamayo nga sama kini gitsura sa usa ka kargador sa Unit 3 Carbon Market. Gituuhan nga gipatay kini sa wa pagitambog sa dagat. Hindi na bangalan ng mga kanang kuhan, kanang kuhan ba nagat. Kunya ni pab kay bawo din ang mga ri. Kunya paglantaw ng kasi patay jud sa gipakuan ako sa mga tao. Ug among gidaan ri para masipti siya. Happy ka dito ngayong Pasko. Gilauman nga dili pa ang adlaw sa Pasko sunod semana, madawat na sa mga magtutudlo sa tunga-tungang Kabisayan ang ilang nagkadaiyang bonus. Apan wa pay labot nini ang mga non-teaching personnel. Matod sa DepEd 7, nalangay ang pagproseso sa bonus tungod lasab sa kalangay sa pagsubmit sa mga magtutudlo ug sa ilang principal ang mga gikinahanglang papeles. Andre Patenya, Suginlimi.
Kana siya, depende. Gikumpirmar sa Department of Budget and Management sa Region 7 nga nakadawat na sila og go signal gikan sa ilang central office aron sugdan na og liho karong adlaw ang Special Allotment Release Order ug ang Notice of Cash Allocation alang sa Performance-Based Bonus kun PBB sa tanang magtutudlo sa tunga-tungang Kabisayan. Sa mga text messages nga nadawat sa News 5 lakip na sa Facebook page sa Alliance of Concerned Teachers kun ACT Party List, nagbaha na ang mga reklamo sa mga magtutudlo tungod sa kailangan sa pag-release sa ilang PBB ug performance enhancement incentives karong tuiga, itandi niya itong miaging tuig. Apan mipasalig ang DBM ug ang DepEd 7 nga gamay na lang ang paabuton sa mga magtutudlo ug dako ang posibilidad nga ma-withdraw na nila ang bonus karong Lunes, mao nga tambag nila ngadto sa mga division superintendents nga andamo na ang ilang mga payroll. Laing pan mao nga wa pay go signal nga nadawat ang DBM alang sa bonus processing sa mga non-teaching personnel. Hopefully, it should not be beyond the 22nd or 23rd. Of December. Kaya na may langad lang. Unya, makatransact man gyapon ni og panalit ATM, they can go to the bank Saturday or Sunday. Advanced information from our regional director na okay na to release PBB for teachers lang. For non-teaching positions, wala pa instruction, pero basta sa kuan sa teachers, okay na. So, karon kanang nagsugod kami o prepare for SARO and NCA. Ang PBB magdepende sa performance rating sa matag tunghaan. 35,000 pesos ang madawat sa mga magtutudlo sa mga eskwelahan nga makakuha og best rating, 25,000 pesos alang sa makakuha og better nga rating, samtang 5 to 10,000 pesos alang sa makakuha og good rating. Apan alang ra kini sa mga teachers nga nakaabot na og siyam ka buwan pataas sa pagtudlo. Nadawat na sa DepEd 7 ang validated ratings gikan sa DepEd Central Office alang sa mga elementary school teachers, samtang paabot nila ang validated rating sa secondary teachers. Gipasabot sa DepEd 7 nga usa sa mga rason sa pagkalangay sa pagdawat sa bonus sa mga magtutudlo karong tuiga mao ang kalangay sa pagsumiti sa ubang school principal sa liquidation sa ilang maintenance and other operating expenses kun MOOE. Laing rason sa mao ang kalangan sa pagsumiti sa pipila ka mga maestra sa ilang SALN. Gani katong wa gyud nakasumiti hangtod karon, way labot sa payroll alang sa bonus. Because that's a duty of every Filipino, labi na namang government employee. Nga unsay among nadawat gikan sa gobyerno, nga unsay gi-require amo gi-submit. So, statement of assets and liabilities ba yan? Sa laing bahin nasugdan na ang distribution sa 5,000 pesos performance enhancement incentive sa mga teachers nga nagtudlo nasud sa usa ka tuig pataas. Pipila na lang ka divisions ang wa pa makadistribute sa ilang PEI sama sa mga dakbayan sa Naga ug Bogo ug ang Cebu Province. Andrea Patenia, News 5. Kapin 50 milyones pesos gigahin sa Cebu City Hall alang sa ilang bonus karong Pasko. Ang kwarta gimando sa mayor nga i-release karong adlaw. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Madawat karong adlaw sa mga empleyado sa City Hall ang ilang Productivity Enhancement Incentive. Buot sa mayor nga madawat ang bonus karong adlaw atol sa ilang Christmas party. Karon man gusto ni Mayor because today is our Christmas party this afternoon. So gusto ni Mayor, happy sila tanan nga mo attend because they have already their 10,000. Ang pag-distribute sa bonus ipaagi sa mga department heads kinsa maunay mo distribute sa ilang staff. Waliton. Waliton? Kuan sa ihatag sa pamilya, i-spend sa mamag papa. Sa balay, sir. Ha? Ang City Hall migahin og dulan 50 milyones pesos alang sa 5,000 ka regular casual employees ug mga opisyal sa dakbayan. Ray Pasaporte, News 5. Subling nagagubot ang mga manindahay sa Minglanilla pasado alas 11 kagahapon sa buntag, dihang gipang embargo sa Task Force Market ug sa kapulisan ang ilang mga tinda nga gidisplay atubangan sa gisirad ang merkado. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Sa video nga nakuha sa usa sa mga sakop sa Minglanilla Public Market Vendors Association, makita ang pag-embargo sa mga tinda o gikarga sa sakyanan.
Alas 9 kagahapon sa buntag, kalit nga namalik sa pagpaninda ang mga vendors. Human sila gidid-an og pugsanong gipapahawa nga may resulta sa kagubot tali sa kapulisan niadtong gabi sa September 5. Misamput sab sa kinihaay, diin unang gipasakaan og kaso ang pipila ka vendors og niadtong Lunes misumbalik sab sa pagpasaka og kaso ngadto sa ombudsman. Ang mga vendors batok sa mga opisyalis sa lungsod, lakip na ang kapulisan. Bigla ni abutang dua ka truck, ang isa ka truck mga pulis apil ang hipi na ikadua ka truck puro nakamaskara. Ang pangutanan namo mga tindira-tindiro ngano nag-uban sila og nakamaskara. Gitataw sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla nga igo ra silang nituman sa ilang trabaho man nangayog assistance ang task force market. Kaning trabaho na mo sa PNP, support kami sa task force ug naay mga itabo. Kaming PNP sir, tuli, between you kay naay mo wala tang PNP dito, naay magpatay dito, naay mag-commotion. Kita man di blimon nga nang walay pulis dito sa area. So kaming pulis dili mi kunta nila, what irimi. Pasado alas 6 kagabi, subling nagkagubot ang mga tindera og isda dihang suway sab untang embarguhon sa duha ka tawo nga nagsakay og multicab nga nagtangag og grade plate. Yambakan mi ni Digong sir. Yambakan mi kayang ang among isda dadon. Dadon nga to sa ilang dakpon. Si Digong Rodrigo de los Reyes, de la Serna. Og si Peter. Silang duha. Mangga among nahipos na yung isda among nataguan. Nya, man nalakaw din sila. Ray Pasaporte, News 5. Doon na bagong buhatan ng Department of Environment and Natural Resources Region 7 nga naimutang sa may sudlon Barangay Lahug, Dakbayan sa Sugbo. Gihimo kagahapon sa buntag ang blessing ug ang inauguration sa 21 million pesos nga building ug gitambungan kini ni DENR Secretary Ramon Pahe. Gihulagway nga environment-friendly ang maong building nga dunay downspouts nga gikonektar sa cistern aron magamit ang tubig uwan sa mga pansayan ug gilibutan sab kini glass panels alang sa natural lighting. Samtang sa karaan nilang building sa Barangay Banilad, magpabiling gihapon ang mga buhatan sa Penro, EMB ug MGB. Luyo sa bagong building, padayong gitukod ang 16.6 million pesos technical service building sa DENR 7 nga gilaumang mahuman karong Pebrero. Samtang gipahibaw ni Pahe atol siyang pakigpulong nga sunod tuig makabot nila 1.5 million hectares reforestation project sa DENR sa tibuok nasod. From 2011 to 2016, in 6 years, our target is 1.5. In effect, we intend to exceed the accomplishment of government for the past 50 years in just 6 years. Apura na sa Kapitolyo ug mga medical kits ang mga kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo. Nangabot na ang unang batch sa shipment nga gidonate sa usa ka international NGO. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Ipang-apod-apod sa 19 ka mga lungsod ang bagong nangabot ng emergency medical technician kit gikan sa Direct Relief, usa ka international non-government organization. Matud pa sa tigpamaba sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Julius Regner, ang mga lungsod nga nakahuman sa emergency response training, mo'y una nilang hatagan sa unang batch sa mga medical kits. Ang mga medical kits magamit sa first aid panahon sa emergency, hilabi na ni adtong layo ug hospital. Di mo minus sa kapin 30,000 pesos ang kantidad sa matag medical kit bag. Ang uban nga mga lungsod apuran sa sunod mga bot nga shipment. Ilag yung giuna katong mga lungsod nga naka-take na sa ART, no? Nakapahigayon na training ART. So sila ang i-prioritize. Pero dili lang ni siya ari ra kutob, napay ko an additional second batch ani. Labi na gyud layo og hospital ang atong mga lungsod, no? First aid pwede ni nila magamit kung may mga bangga, doon na napusilan, no? Kaganihan i-den mo to nato sa mga kagamitan aning mga naa-adere. Leslie Caminade Vistil, News 5. Dulan 17 milyones pesos ang natigom sa Piso Mo Hospital Ko campaign sa Cebu City Hall. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Our money in the bank for the Piso Mo Hospital Ko is total to 16,299,690.53. This includes
Dulaan sa 17 milyones pesos ang natigom sa Cebu City Hall sa piso mo hospital ko nga gitapos niadtong pitsa 15 ning buwana. Naglakip sa maong kantidad ang hinabang nga dollars gipahigayon sa Social Hall ang kalihukan pagtapos sa kampanya nga gitambungan ni Mayor Michael Rama, Dr. Gloria Duterte, Diwa Cuevas ug ang presidente sa KBP ug department heads sa City Hall. Gilusad ang maong programa sa miaging tuig. Naguba ang Cebu City Medical Center sa magnitude 7.2 nga linog. To people out there to continue help build CCMC. Your piece of code before or your piece of code contribution now becomes million. So I will hope, and this is my greatest wish, that Cebu City Medical Center will soon rise. Sa nga niya o sa kinatubukan sa KBP, magpasalamat ko sa Cebu City Hall nga ni-tap mo sa KBP to promote na maong noble campaign and project. I would like to come back. Si Mayor Michael Rama nagpasalamat og nisaludo sa tanan nga nisuporta og dihatag og tampo dili lang sa mga Sugbuanon kundili lakip na nga tuwa sa lain-laing kanasuran. I will repeat, whoever may have failed to be a part of it, have known it. Matod ni Mayor Michael Rama, padayon gihapon siya nga mudawat og kontribusyon. Duna siya gihuwat nga hinabang gikan sa Metrobank. Samtang iya pa kunong gilihok ang posibleng ihatag nga tabang sa SM. Misaad ang mayor nga mubarog na ang bag-ong hospital sa dili pa mahuman ang iyang ikaduhang termino sa 2016. Soon as City Hall will continue to be around, as soon as you kept me to be your mayor, this building will rise, whether they like it or not. Ray Pasaporte, News 5. Mipasangil ang private prosecutor nga namakak kanila og sa korte ang defense attorney sa tulo ka pulis nga akusado sa pag-ambush ug pagpatay kang attorney Noel Archival ug mga kauban. Apan sumala sa abogado sa tulo ka pulis, diha ang tulo sa Campo Crame niadtong higayuna ug dili siya mahimong responsable sa pagkawala sa tulo. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Matud pa ni Attorney Democrito Barcenas ang ngayan nga ipatawag sa korte si Attorney Inocencio de la Serna tungod sa pagpamakak nga gihimo niini. Gipangutana si de la Serna ni Barcenas atubangan sa korte kalabot sa whereabouts sa iyang tulo ka kliyente ug niingon kini nga ana lang sila sa Camp Crame. Apan sa pag-serve sa warrant of arrest batok sa tulo ka mga sakop sa Highway Patrol Group, wala na kini igkita. Dili dito tinuod ang sulti ni Attorney Inocencio de la Serna usas mga abogado sa akusado, particularly abogado ni Lirion nga duwa siya kontak kaya ingon man siya ni adtong November 27 hearing sa Argao. Akong gipangutana og hain si Lirion ug mga akusado, ingon siya nga taas Camp Crame. Unya karon sa pamantalaan nakita nga ningon siyang duha na ka bulan kuno nga wa sila kontak. Are we our client's keeper? No, I don't think so. Matud pa ni de la Serna ni atong higayuna diha pa sa Camp Crame ang iyang mga kliyente. Gani og kontinuod nga wa sa Camp Crame ang tulo, iya kining gihangyo nga mo surrender kun sila nangita usab og hustisya. Officer of the court, I am urging them because as I have told them, this scenario has already been discussed with my client and I told them clearly na kuan jud kanang ito better na mutahan ta in kaso mo ganing mo abot bigyan ni sitwasyon na which ni abot na jud because this is only kuan kanang this is the beginning of their case and if they want to seek justice then the better nga mo kuan jud you will be under the fruits and jurisdiction. Personal nga gisusi ni Talamban Barangay Councilor Nelson Archival kung naa pa ba sa holding area sa Camp Crame ang tulo. It's very hard for them to say nga at the same time dili isa sila mo ingon nga wala kay nga ning situation pag ingon nila gahapon pag inquire ta gahapon kung ang problema mo gud ang dito sa piha so katong silang custodial center dili gid mo atubang. Apan mato ni Archival dunay nakatug-an kanila nga wala na ang tulo ka pulis didto. So we
learn from a reliable sources dito ra siya sa kami gidaghan ba yung mga Bisaya pud ngadto nga manaayong nga naabay mga what you call that na ay ranggo pero dili lang sila mo open because it's not on the proper kung bitaw nga sila mo musulti kay ang kulang nila lang they know us isulti sila nga actually wala na gyud na ang kanan ang subject O kinarong hitabo nga akusado, klaro na silang akusado o niya mawa og kalit. Perhaps with the connivance of their superiors, I say perhaps no kay pumantay prueba, but we'll go into that later on sa investigation. Everything will be investigated with the NBI, although we Awhag sab ni Governor Hilario Junjun Davide ngadto sa kapulisan sa pag-coordinate aron sab madali ang pagsulbad sa kaso. Kasubo yun nato no nga anong nahitabo ni taon-taon na ni kasuha charges have already been filed with the appropriate court so they have to mahangyo ta sa mga police authorities to cooperate with the prosecution. well, sa balaod na ba, may bawa na ka na ibarata bares niya, di nyo kamutunga, flight is an evidence of guilt. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Jobel gitugyan ngadto sa Department of Social Welfare sa lalawigan sa Sugbo alang sa intervention program. Hinuon magpadayon ang pagatiman sa Social Welfare Office sa Kapitolyo alang sa iyang panginahanglan. Mubalik si Leslie Caminadi Vistil. Gitugyan sa buhatan sa Department of Social Welfare and Development sa lalawigan si Jubel. Matud pa sa pangu sa Provincial Social Welfare and Development Office sa Kapitolyo, miabot ang iyaan sa menor de edad o gihatagan sila og pagtugot niini nga anhauna sa ilang kustodiya si Jubel. Matud ni Rose Howe, karon nga aduna nay consent gikan sa kaliwat ni Jubel, gibalhin na siya sa usa ka facility alang sa Children in Conflict with the Law sa DSWD. Ang maong buhatan mao ang muhatag og intervention program apan ang Provincial Social Welfare Office sa Kapitolyo muhatag og panginahanglan ni Jubel. Now, para hanto na siya, Christmas siguro, hopefully, manatanan. Then she was fetched by her guardian, yung auntie, yung sister, and then gikuyugan na mo og social workers, atong psychologist, and then ibalhin na nato siya. Hangtod karon wa gihapon makadawat og tubag ang ilang buhatan gikan sa kagamhanan sa sugod Southern Leyte, kinsa ilang gihangyo nga mao'y mopatuman sa intervention program. This kuan na siya mixed emotions kay she'll be alone there. Wala na yung mga tao, wala na yung relatives. But nevertheless, safe and secured siya dito. Siguro she cannot think of the things she has done. Probably makakuan siya. Magkahuna-huna na siya. Maka-realize na siya. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Happy ka dito ngayong Pasko. Andrea, unom na lang kaadlaw og Pasko na. Hapit na gyud. Gari nanaygon og nanghatag og pinaskuhan ang mga sakop sa San Nicolas Police Station ngadto sa piniling pamilya nga nanginahanglan sa ilang area of responsibility. Mga pagkaon nga pang Noche Buena gyud ang ilang gihatag ngadto sa ilahang mga beneficiaries ug miuban sa maong pagpanaygon si Ryan Sorote. Nagpractice sa mga sakop sa San Nicolas Police Station alang sa ilang pagpanaygon sa ilang area of responsibility. Ug inay nga mao'y mangayog pinaskuhan, sila mo'y nanghatag og gasa sa mga nanginahanglan sa ilang ginsakpang barangay. Bisan og giwan, gipadayon nilang ilang tumong, gani, miwan kanila si CCPO Officer in Charge Conrado Capa ug ang ilang hepe nga si Police Senior Inspector Chuck Barandog. Pang Noche Buena ang gidala sa San Nicolas Police alang sa kapin usa ka dosenang beneficiaries. Nakigalay ng kapulisan sa barangay officials aron sa pag-ilas sa mga labing kabos sa ilang mga dapit nga may hatdagan ug pinaskuhan. Niya tumayo na sugod silang tampo-tampo aron makapalit og pangpaniskuhan. Dili lang kami puros panakop or whatsoever, but also to attend their needs kung saan ilang panginahanglan. Tungod sa buhat sa mga pulis, kalipay ang ipatigbabaw ining usa ka pamilyahan sa Barangay Suba. Tungaan sa 5 ka magsuon ang maong gasa aron masigo kini sa kapin 20 nila ka mga anak nga naghuot ining gamay og malipayong panimay. Kalipayon tayo nga naka-receive yung kana pinaskuhan sa Station 6.
Buot sa kapulisan nga makita sa katawhan nga ang pulis di angay kadlukan ug angay makauban sa kasakit ug kalinaw sa komunidad. So, para we make a few people happy. Ryan Sorote, News 5. Pagkanindot gyud nga ihimplo, no? Yes. Christmas is really in the air, Andrea. Hindot kayo, Glenn, ba nga taliwa sa mga controversies bitaw nga giatubang sa itong police force. At least, this is proof nga dili nato sila ang i-generalize tanan. Oh, diba? tinuod yun. Ug kakanisad may sa nga sundon sa atong ubang mga departamento ug uban nga mga law enforcement agencies, no? Yes. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat. Ako si Andrea Patenia. Bisan asa bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!